Magulanon nga niya tubang ang amahan sa 19 anyos nga army trainee nga nakabsan sa namang kinabuhi samtang anaa sa training sa Kapas Tarlac, Mayo by Desais, 2026. Matod ni Mr. Guillermo Limosnero Jr. nga ang ipasabot lamang kanila maong pagkamatay sa iyang anak nga si Army Trainee Jandel Laway Limosnero tungod sa kainit sa panahon atol sa training. Apan matod pa lisod kining tuuhan. Busa aron mahatagan og katinawa ng tanan, ila na nga gipasalalom sa otopsiya ang lawas sa iyang anak. Dugang ni Mr. Limosnero nga sa karon gipaabot na lamang nila ang resulta sa otopsiya aron mahibaluan ang sunod nga lakang. Nagtudyog na nga walay Bunog. wala sila bunog, wala siya Namay nakita god pod. Pero part man ora sa kuan namay nagbunog siya, lagi siya nakita. Pero dili ko pa siguro kanang kuan na. At least lagi siya nakita na mga lagom-lagom nga kuan. kung baga sa inyong kabahin nga sa iyang kamatay di mo makatulong nga namatay siya kung sa natural nga iban anak. Posible gyud. Pod siguro pero mo gina nga kumingon nga ang autopsy na lang gyud ang may pinaka-final na mo nga gihulat para kampante na may kung unsa gyud ang kamatayon. Kasamtangan karon nga gihayang patayng lawas ni Jandel sa ilang balay sa Purok 2, Santa Fe, Ñocorelia, Davao del Norte. Kasama mo sa balitang serbisyo publiko, Radyo Man, Bien na Tatak, Arben.